daghang murag agaw ang tulo ako ang dugo ato kay gamay na lang kaayo anime kaayo ko ato then karon in taon kaluyan sa Ginoo nga maayo na in taon ako ang kuan dili na para sa una niya lami namong tulog naman jud mag-away-away mi lalis pero malagkuan raman singan ana malabngan raman niya kuan about sa amo ang kahimtang okay na lami na kayo jud ang puminaw yakin sa may sunod ikaw na sa word tiwas na dali ba Last one. amen Albert ikaw ba Amen. So, nindot kayo ang testimony sa ato igsuon kay kaniadto kanang kuan na jud ba na nagikalainan. So, blessed gid ka ita kung atong tugkaron blessed ka ita nga nangalagad sa Ginoo. Ka dunay gagmay mga kasikas kabalo namang mo adjust ang usa. Amen. Okay, naamo na sa Bible nga kanang kung usa kanang kung usa init nya kanang init pug ka nya sugnod pud nimo di mo silaob jud so kung nangalagad data sa Ginoo kay aduna naman tay pagpugong amen diya sa atong pagpugong hilak naman lang nato sa tago kauban ang Ginoo amen kay kanang naamang ganis Bible ingon dia ang pagka kanang luuran di mgi malangit sumot na lang tubay kay away mayo lupig pay wala tas Ginoo ana so nindot kaayo dako jud kay kalainan kung nangalagad og sa wala kay kung nangalagad ta sa Ginoo aduna tay kabugaton ato ra man nang ihilak diya sa presensya sa atong buhi nga Dios ini kahuman ma-release na ta so okay na kaayo amen so adto ta sa special number kinsa special number ron special number kay Candelarios family amo alamang ang special number kay ang na-assign kay wala man aduna poy mga kakulian kanang basin ngadto sila sa lungsod nya kami mohatag og kanang halad awit para sa atong buhi nga Dios. Buti-buti. Kay buti-buti. Ari kami sa tuman para mahala do para buhay ni Dios. Ang nagkuhan kini kay buti-buti. Among halaran ng atong buhi nga Dios ug nagaluhan kini kay buti-buti mo Panginoon. Sa bawat araw
Amen. Salamat sa Ginoo sa mensahe sa awit. Ug adto ta sa laing bahin nga mao ang pinaka-importanting bahin. Amen. Nganong pinaka-importanting bahin man ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay dili mabuhi ang tao sa panlamang. Amen. Kung dili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios nga gamit ang iyang alagad. So atong ihiklin kung unsa may atong mga langyaw nga panghuna-huna kasing atong kasing-kasing huna-huna atog yung andamon diha sa pagpamati sa atong buhi nga Dios nga atong tinguhaon mga igsuon nga aduna gid kitay masabtan nga pulong sa Ginoo diha sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga gamit ang iyang alagad para dili mahimong kawang ang atong pag-ari mga igsuon. Amen. So akong ihatag ang panahon sa muhatag og mensahe sa atong pulong buhi sa Dios iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa iyang alagad. Atong gihangyo matagos sa pagpamarog ato ang pasalamatan ng Dios. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Salamat o Dios nga imo kaming gihatagag higayon nga makadungog na usab sa imo mga pulong, nga makakat-on na usab sa imo mga mensahe. Ingon nga kami imong mga tinun-an, mga sumusunod, aron kami o Dios magmalampuson, magmadaogon. Imo kaming tabangan o Dios sa pagkat-on sa imong mga mensahe. Imo kaming tabangan sa pagkat-on sa imuhang mga pamaagi ug ang imong mga mensahe pamaagi. Amahan wala nimo o Dios gililong sa mga tao nga mingtuo mihalad sa kinabuhi alang kanimo. Salamat o Dios niining unang adlaw sa tuig 2025, unang adlaw nga diin kami nagkahiusa sa pagdaig kanimo. Unang Domingo sa pagpasalamat namo nga imo kaming gipalabang, imo kaming gipasuod sa tuig 2025, Lord. I declare blessing Ginoo sa matag usa nga kining amo ang panagtigom, kining amo ang panaghiusa magpadayon hangtod sa imong pagbalik ug maguban ka kanamo, maggiya ka kanamo sa imuhang mga pulong, sa imong mga mensahe, giyahi kami, tudloi kami. I-bless Ginoo matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Ang Dios nga atong gilagaran mga kaigsunan, padayon siyang nagmapailubon matud pa sa sulat ni Pedro mga kaigsunan nga ang Dios nagmapailubon aron ang tanan maghinulsol, aron ang tanan mubiya sa kalibutan buhat, mga kalibutanong buhat, aron makaalagad ang tao og Dios. O salamat ta sa ato buhi nga Dios nga karon mao ang unang Domingo pitsa 5 karon sa bulan sa Enero. Ang insakto ba? Okay. Pitsa 5 January. Okay, January. Unang bulan sa tuig 2025. Dali ra gyud kayo ang panahon. Dali ra gyud kayo ang higayon, no? Dali ra gyud kayo ang mga panahon. Kanang makapamalandong bitaw ta. Kanang 5 ka tuig, 10 ka tuig, dali ra gyud kayo humanon. Perdi ra gyud dali After 10 years or 20 years, makalabang ganita na mura ra gyud og pila lang ka adlaw, pila lang ka bulan. Muna nga atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamayo nga iyatang gipalabang, iyatang gipasud sa tuig 2025, iyatang gi-safety, iyatang gitagaag kaluwasan nga kung imong lantawon mga kaigsuonan sa gawas, even sa social media, sa balita, sa radio man og sa mga television, imong makit-an mga kaigsuonan nga daghang kay mga tao nga igo silang nakasud gyud sa tuig 2025. Pagsud gyud sa tuig 2025 patay. Bantay mo nga sa balita sa mga ubang mga dapit
naay balita mga kaigsuonan nga maogi pagsud sa pagpitik gyud sa orasan nga mitsud na gyud sa tuig 2025 giduslitan ang Goodbye Philippines. Patay noon. Yan naapoy pagkaugma, pagkaliwas na gyud, pagkahurot na sa gagabhion, mihayag na, ming subang na ang adlaw, unag yung pagsubang sa adlaw sa tuig 2025, napoy mga bata nga nagdula, unya sa dihang nagdula, naapoy gidukdok gidukdok tong pabuto, nabuthan pod patay. Naapoy mga taong na disgrasya. Makaingon ta mga kaigsuonan, bless kayo ta nga giproteksyonan sa Dios. Bless kayo ta nga giubanan sa Dios. Inay mong tapad, bless kayo ka. Nganong bless kayo ta tungod kay gitagaan ta sa Ginoo nga maka-alagad niya. Gitudluan ta sa Ginoo nga makapasidungog sa iyang pagkamaayo. Kay kung kuhaan tag gininhawa, kuhaan tag kinabuhi, wala na tay mahimo pa. Ingon ang Biblia mga kaigsuonan nga kalimtan na ang taong sa hingpit, ang taong tuan nas lubnganan. Wala na'y mahimo, wala na'y mapaabot. Ang taong buhi mga kaigsuonan, bless kaayo tungod kay magamit pa ang iyahang kinabuhi para sa kahimayaan sa Dios. Sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, dunay plano ang Dios. Ina imong tapad, dunay plano ang Dios. Gikan sa atong pagkadungog sa pulong sa Ginoo, hangtod karon, but ipasabot gikan sa atong pagdawat og pag-ila, ming dawat man gyud ta nga dunay Dios. Tama ba? Ikaw og ako, ming ila ta, ming tuo ta nga dunay Dios. Dunay gyoy Dios. Ang atong kinabuhi, dunay gyoy Dios. Amen ba? Kining atong kinabuhi, dunay gyoy ni Dios. Ina imong tapad, dunay gyoy Dios. Ang pinaka-bless nga tao sa tibok kalibutan. Kung mag-ingon tang pinaka-bless, tao nga gipanalanginan pag-ay sa Ginoo, katong taong dunay Dios. Kay ang tao nga dunay Dios, duna say kaduulan, duna say kadangpan, duna say hangyoon. Amen ba? Sa panahon nga adunay problema, sa panahon nga adunay kabugaton, sa panahon nga adunay kaluyahon, sa panahon nga mubati siya kabugaton, kasakit o uban pa mga kaigsuonan, ang taong dunay Dios, duna siya kaduulan. Duna siya kahangyuan, o ang gihangyuan sa taong dunay pagtuo, dili gayud mo pakyas. Kay ang Dios mga kaigsuonan, dili man gyud na mo pakyas. Amen ba? Now, sukad nga kita nagtuog Ginoo, sukad nga kita mga kaigsuonan, nakadungog sa pulong sa Dios. Gikan sa milabayng mga tuig, kay pipila ka mga ang ato mga kaigsuonan karon na ay mga kaigsuonan nato, mga kaigsuonan nga kanabitawng bag-o pa lang. Tama ba? Bag-o pa lang. Napagani mga kaigsuonan nato siguro wala pa mabautismo Napoy mga kaigsuonan nato nga wa pay tuig nga nangalagad. Kisa may wa pay tuig nga nangalagad. No, wa pay tuig. Napay pipila ka mga bulan nga nakaalagad tag Dios. Sa ato ang pag-alagad og Dios ni anang pipila ka mga bulan o pila ka mga tuig, duna pay mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong masabtan. Duna pay mga saad o pamaagi ang Dios nga gusto sa Ginoo nga ato gayong mahibaw-an. Ikaw og ako mga kaigsuonan, kinahanglan sigurado gyud ta nga sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, sigurado gyud ta nga duna tay nakatunan. Amen ba? Amen. Mao bitaw ang sugo ni Jesus sa iyahang mga disipulo, sa iyahang mga sulugoon, mga apostoles. Ang 12 ka mga apostoles ni Jesus, mga kaigsuonan, iyang gisugo o giingnan, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Sa tibok kalibutan, og himua ang tanang katawhan nga akong mga tinunan. Og bunyagi sila, bautismuhi sila sa pangalan sa Amahan, sa pangalan sa Anak, sa Espiritu Santo. Unya ingon din siya, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo.
ikaw ug ako nga nakadungog nga dunay Dios, dapat nga tudluan ka. Amen ba? Tudluan kung unsaon pagduol sa Dios, kay dili tanang tao nga nagduol og Dios, mingduol sa Dios, gidawat sa Dios. Hello. Dunay mga tao nga mingtuo og Dios, pero sa panahon nga muduol siya sa Dios, dili siya dawaton sa Dios. Ngano man? Makaingon siguro ta mga kaigsuonan, mura og bias, murag dili patas. Makaingon ta mga kaigsuonan nga murag dili makaingayon. Nga mutuog nituog Dios unya ning sampit og Dios, wala dawata sa Dios. Murag makaingon ta nga makaingon ang ubang mga tao siguro nga dili na mao ang Dios. Kay ubang pagtuo mga kaigsuonan moingon magyod nga ang tanang tao nga mosampit og Dios dawaton sa Dios. Tama ba? Mao ba gisugilon sa Dios? Now, atong tan-awon ang gisulti ni Jesus nga nagpamatuod nga dili tanang tao nga mosampit og Ginoo, mudangop og Ginoo dawaton sa Dios. Si Jesus miingon, dili tanang tao magsampit og Ginoo, makasulod sa gingarian sa Dios. Naunsa may mga rason nga nung dunay mga taong mga kaigsuonan nga mosampit, dunay mga tao nga mosampit dili tubagon sa Dios. Unsa may gipakita sa Dios nga mahinungdan o rason nganong dili tanang tao nga mosampit tubagon sa Dios. Basa ha sa Biblia sa Isaias 59. Isaias 59. Okay. Palihog basa ha. Versikulo 1 hangtod sa versikulo 2. Unsay hinungdan nganong dunay mga tawo nga mosampit og Ginoo dili manoon tubagon sa Dios. Isaiah 59 versikulo 1 hangtod sa 2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo, nga dili siya makaluwas. Dili usab bungol ang iyang dalungan, nga dili siya makadungog. Ang inyong hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog kaninyo. Okay. Ingon dinhi ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas. Gisugilon kini sa alagad sa Dios nga mao si propeta Isaias nga hinumdumi kamo ang katawhan sa Dios. Hinumdumi ang Dios makahimo sa pagluwas sa tanang tawo sa tibuok kalibutan kay ang iyang kamot dili mubo. Ingon siya nga dili mubo ang kamot sa Ginoo nga dili siya makaluwas ug dili usab siya bungol. Dili usab bungol ang ihang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So daghang mga tao sa karaang panahon sa Old Testament, sa daang kasabutan, nga mga tao mo sampit og Dios apan dili dunggon sa Dios. Ang rason nga nung dili sila dunggon sa Dios, ang rason nga nung dili mamati ang Dios mga kaigsuonan, tungod sa kalapasan. Unsa man ang kalapasan? Nalapas. Kitang mga tao doon na gitay boundary. Doon na tay diha ra gyud ta kutob. Unsaon paggamit ang atong dila, unsaon paggamit ang ato ang kusog, tanan naagyoy limit ba? Dunay boundary. Kung mulapas ta ana, mga kaigsuonan, kung buot ipasabot, ato gyud ang lapason, maunay mga rason o hinungdan nga nung dunay mga panahon, muampo ta, dili ta dunggon. Unya ingon pag yun, ang ikaduhang rason o hinungdan, ang inyong sala
ang inyong sala mao hinungdan sa iyang pagpahiluyo kaninyo. Munang kitang mga Kristohanon, kitang mga katawhan nga nagtuog Dios. Kinsa man ang nagtuog Dios mayong amen. Hallelujah. Ikaw ug ako nga mingtuog Dios, mga kaigsuonan, dapat dawaton nato ang prinsipyo sa Dios. Ang prinsipyo sa Dios mao ni, kung makalapas ka, mopahilayo siya. Kung makasala ta, kung magpakasala ta atubangan sa Dios, dili ta dunggon. Dili siya maminaw. Mao na nga kitang mga Kristohanon, tudluan o gitudluan gyud ta sa Dios aron dili ta makahimog sala. Matag karon og unya kung dili ta magamping makasala ta eh. Tama ba? Og kining maong sala mauni babag sa panalangin sa Dios. Mao na nga ang tao kanunay kulang sa kalipay. Dunay mga tao nga hawang kanunay ang kaugalingon. Gibangita ang kalipay, gipangita ang katagbawan apan dili nila masinatian. Butang nga maoy nakapaantos. Kana bitang nakalisod sa kinabuhi sa tao kay ang tinuod nga tao mga kaigsuonan nga giubanan sa Dios, gipanalanginan sa Dios, nagmalipayon. Kay unsa magoy makuha sa tao nga dili malipayon? Stress, kaguol, kana bitang kasakit, mga balatian. Ang tao nga daling maguol o kanunay maguol, unsay giingon sa Biblia, ang taong magsigig kaguol, hinahinay ang kamatayon. Ang uban mo ingon nga, unsa nay uban? Nagpakamartir, unsay tawagan na? Nagsigig kaguol, hala antos lang gyapon. Diha sa Panultihon kapitulo 17 bersikulo 22. Unsay giingon sa Biblia? Panultihon kapitulo 17 bersikulo 22. Okay. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay nga kamatayon ang pagsubok. Ang pagkamalipayon makaayo sa lawas. Inanay ang kamatayon ang pagsubok kanunay. Niya ang tao mga kaigsunan kung imong tan-awon, uhaw kaayo sa kalipay. Dali siyang masakitan. Dali siyang maguol. Unya dili di ay ikaayo ug dili di ay makaayo ug makatabang sa kinabuhi sa tao ang pagsigig kaguol. Kay hinahinay diya ang kamatayon. Now dili lang ang kamatayon in physical mao'y mahitabo, kundili ang iyang paglaom. Mawad-an siya paglaom, mawad-an siya kadasig. Ang taong mawad-an og paglaom walay kadasig mga kaigsuonan, ang iyang sitwasyon nagmarka bahala. Walay tumong ang iyahang pagpuyo sa kalibutan. Wala say tinguha nga muduol sa Dios. Walay tinguha nga mudaig sa Dios. Pero ang tao nga naay kalipay, ang tao nga nagmalipayon, ingon si David, makadaig siya sa Dios. Makapasalamat siya sa Dios. Ang taong damor makadaig, makapasalamat sa Dios, mga kaigsuonan, damor nga panalanginan sa Dios. Now, unsa may mga pamaagi nga gipakita sa Dios sa Biblia para makalingkawas ang tao gikan sa sala. Kay matud pa sa atong gibasa, ang sala mga kaigsuonan, maoy rason nganong dili dunggon sa Dios ang pagampo sa tao. Nya bless kayo ra ba ang tao nga kanunay gipamati ang ilang pagampo. Kana bitang bless kayo ang tao nga kun ang tao magampo sa Dios, dunggon sa Dios. Tama ba? Sa atong pagpuyo sa kalibutan sa tuig 2025, gusto sa Dios mga kaigsuonan nga ikaw ug ako makasinati sa panalangin sa Ginoo. Amen. Ang pamaagi atong hisgutan, unsa ang pamaagi aron sa ato ang pagpuyo sa kalibutan sud sa tuig 2025 i-bless ta sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi? Mao ni Roy ato ang hisgutan. Una, kinahanglan makalingkawas ang tao gyud sa sala. Hello. Kinahanglan makalingkawas ang tao sa sala.
og dili na makahimo og sala, kanang dili na bitaw makalapas. Unsa may mga pamaagi. Now, diha sa ikaduhang kronikas mga kaigsunan, ikaduhang kronikas City 14. Ingon siya dinhi, og kun ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila og pasayloon sa ilang mga sala og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Dunay solusyon. Sa ato ang pagpuyo sa kalibutan sa tuig 2024, atong gi-evaluate ang atong kaugalingon. Unsa man nang pulong evaluate? Mura ba ginasusi, ginautingkay, gi-examine kung unsa ug asa ta dapit nagkulang, kung unsay angay natong gibuhaton, kung unsay atong gikinahanglan. Now sa ato ang pagpuyo sa kalibutan sa tuig 2024, sa dihang nagbasa tag Biblia, atong nakit-an og nasayran nga daghan day kayo tagkuwang. Amen ba? Gano man. Pipila ka mga tuig sa atong kinabuhi kaniadto, even sa inyong kinabuhi, kulang kayo tagpanahon sa Dios. Daghan kaayong mga Domingo sa tuig 2024 nga wala nato mahalad ang atong kinabuhi. Sa pila ka Domingo mga kaigsunan, sa usa ka tuig pila ka Domingo. Sa usa ka bulan, pila man ka Domingo ang usa ka bulan? Nay upat na 5. Sa usa ka tuig pila ka Domingo ang usa ka tuig? Pila? Labing daghan, maximum 52. Ana no? Basta kay sobra 50. Kanang 50 ka Domingo sa milabayng tuig 2024, pila ka Domingo ang imong kinabuhi na halad sa Ginoo? For example, muabot lang taog 25 ka Domingo. Kato nga, kay wala pa kaayo nato mahalad, kay wala kay nato masabti ang mensahe sa Dios tungod kay bag-o pa lang ang uban nga nakadungog, nakabati sa mensahe sa Ginoo. Unya, hinumdumi, ikaw ug ako mga kaigsonan nakasabot man gyud ta what is kana bitang servant. Kisa may nakasabot anang pulong servant. Kanang sulugoon. Ikaw ug ako, doon na tay Diyos. Tama ba? Ikaw ug ako, doon na tay Diyos, ug ang atong Diyos, atong master. Kumbaga, atong agalon. Kita mga sulugoon. In other word, mga kaigsunan nga gigamit ni Apostol Pablo, ulipon. Siya ang ulipon sa Dios. Unsay sugo sa Dios, buhaton gyud na sa tao. Amen ba? Now, kung maghisgot tag servant to serve or gitawag kana bitang panarbaho, pagpangamo sa lain nga mga pinulungan. Kung nangamo ka, kisa may nakasinatiog ka ng pagpangamo, kanang ikaw may trabahante ba? Kung ikaw trabahante sa maong company or kaha labi na sa company, ang company mga kaigsunan nga imong gitrabahoan, una sa tanan, doon na ginay mga roles. Tama? Doon na ginay mga balaod. Kung ikaw nga trabahante, nakalapas ka sa ilang mga roles, na akay violation. Pero, doon ay mga company nga muhatag pag-chance. Okay,
hatagan pa kag chance. Pero kung ang imong violation murag grabe gyud kaayo nga makadaot sa company, takon gyud ka. Daghan kay mawagtang sa imuhang pagtrabaho. Nawadtangan pa kas trabaho, ang mga benepisyo di pa nimo makuha. Naapay mga di pa kakakuha si parisyon fee. Di pa kakakuha sa bonus. Sa miaging Disyembre daghan kayo mga bonus nga wa makuha. Kay daghan kayo mga trabahanting nangatak-taksan. Buti pasabot mga kaigsonan, kung diri sa kalibutan kung manarbaho ta, doon ay mga roles, unsa kaha sa Ginoo. Doon ay mga roles. Doon ay mga balaod ang Dios. Nga kinahanglan tumanon, buhaton sa kinabuhi sa tao. Kay kung dili na buhaton mga kaigsonan, kabalo ba ka? Sa panahon nga ang tao nga nangamo or nagtrabaho sa maong company, sa diha nga mamamatud-an nga nakasa siya, dili na ang tagiya sa company ang moatubang. Ang tao na mo'y moatubang sa taong nakasa. Na ako'y nakaila sa una mga kaigsonan nga muhangyo gyud unta siya sa iyang agalon. O niya paghangyo niya di naman moatubang ang iyang amo. Kay sa dili lang kay nang luod kay sa panahon nga moatubang ang amo dili niya siya ka control. Mao na nga kung imong lantawon ikaw ug ako nga nangalagad og Ginoo nagtuo tag Dios, likayan gyud nato kat-unan gyud nato nga dili ta kalapas, dili ta kasala sa Dios. Amen. Likayan gyud nato. Kay ngano man sumala sa ato ang gibasa kaganina, ang Dios dili mubog kamot. Ang Dios dili bungol ang iyang dalunggan. Makabati siya bisag asa ka sa kalibutan. Sa dihang mosampit ka sa Dios, makabati siya. Pero unsa mahinungdan nganong dili man siya makadungog sa mga pag-ampo sa ubang mga tao, tungod kay ang ubang mga tao naghimo og dili maayo. Unang kita, dili ta musugot nga magbuhat at dili maayo. At tubangan sa Dios sa tuig 2025. Amen? Na unsa may mga gitudlo sa Biblia, gitudlo sa Dios nga ato makaplagan sa Biblia aron dili ta kasala. Ingon pagyud si Jesus kabantay mo, sa dihang mga lagad ta sa Ginoo, sulayon ka. Sa dihang mga lagad pagyud ka sa Ginoo, butang-butangan ka. Unsay gingon? Butang-butangan ka, daog-daogon ka, bugal-bugalan ka. Unya unsa may imong ibalos aron dili ka kasala. Unsay giingon ni Jesus? Ayaw pa ni malos kay ako'y mubalos. Unsa may angay natong buhaton? Ingon si Jesus, pag-ampo mo sa amahan nga panalanginan sa Dios ang mga taong nagpasipala kaninyo. Nya lisod kay na siyang buhaton kung buhatan kag dili maayo. Nya ang mga tao nga magbuhat og dili maayo unya lisod kaayo nga imong ismailan. Lisod mapud kaayo brad gaw mo ka nga salamat kaayo nga gilibak ko nimo. Unsa may buhaton? Kabalo ba mo? Unsay buhaton sa panahon nga makasinati tag mga pagsulay sama ni ana? Ang gitudlo sa Ginoo, muadto ka sa dapit nga mabati nimo ang iyang presensya. Muampo ka. Munay solusyon, muampo ka. Kay kung dili manggod ka muampo mga kaigsonan, katong mga pagsulay nga gitugot sa Dios sa imuhang pagpangalagad kaniya, kung dili ka muampo mga kaigsonan, ingon sa ingon ni Jesus, mapukan ka, mapildi ka. Mao na nga gitudluan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, pag-ampo kamo kanunay aron dili kamo madaog sa panulay.
Sa panahon nga doon ay mga problema, sa panahon nga doon ay mga pagsulay sa atong pagpangalagad sa Dios, walay laing solusyon ang pagdangop sa Ginoo. How about sa panahon nga ang tao nakalapas? Lord, nakasala ko. Lord, brad, sis, nakalapas yun ko. Kanang nagamit yun ang akong dila o dili maayong mga pulong. Diba no? Nakahimo gyud ko og dili maayo. Nay usahay makaingon siguro ang uban ibin sa ubang mga kaigsuonan nato nga kaniadto, moingon gyud unsa may moingon gyud uban, pastor, unsa may solusyon pastor, murag nakapamakak bi gyud ko. Nakapamutbot gyud ko pastor. Ang solusyon mao ning naa sa ikaduhang Kronikas 7:14. Og kun ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalenghugan ko gayon sila. Na diri ang solusyon. Sa panahon nga makabuhat ta, sa panahon nga makalituk-tag mga pulong nga dili maayo atubangan sa Dios, ang solusyon mo paubos. Amen ba? Diha ta magkat-on unsaon pagpaubos. Kay kung dili man gud ta magkat-on, for example, kanang muuyon bitaw ta sa prinsipyo sa kalibutan. Ang prinsipyo man gud sa kalibutan mao ni mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Grasya si Jesus. Grasya lang ang kaluwasan. Ang gitudlo sa kalibutan kasagaran natong madunggan mo ingon gyud, makasala ra gyud ang tao kay tao ra. Diba kaysa may nakadungog na ay mga teaching na ay mga tao maingong, di na gyud na kasala. Nobody is perfect. Wala kuno'y perfecto nga tao. Tama ba? Mura ba kung baga ang teaching sa kalibutan, gitudluan ta nga, mura bitaw, makasala ra gyud ka. Pero ang teaching sa Biblia, gidasig ta, gilig-on ta nga dili lagi ka makasala. Kay sa panahon manggud tang makasala mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, ang tao nga nanarbaho sa company bitaw, kung makasala, na violation. Tama. Kumbaga, mawagtang ang iyahang ang pagsalig sa company, murag makuhaan. Muna nga, kita mga tinunan nga nangalagad sa Dios, dili nato tugutan nga makahimo tag dili maayo atubangan sa Ginoo. Na unsa may mga pamaagi aron dili ta makabuhat og maayo. Dili ta makasulti og mga pulong nga dili maayo. Unsa may mga pamaagi. Ang pamaagi mga kaigsuonan, si Apostol Pablo nagsulti ngadto kang Timoteo, tudlui ang tanang tao sa pagkinabuhing Dios noon. Pero dili na siya sayon mga kaigsuonan. Now, ato kunong tan-awon ang unang Timoteo. Unang Timoteo kapitulo 6, versikulo 11. Ingon sa dinhi, apan kay ikaw iya naman sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Importante gyud na atay pagpaningkamot. Ingnay mong tapad, paningkamot. Dili kay magpalahay. Dili kay mag-relax. Dapat maningkamot ta mga kaigsuonan. Amen? Dapat maningkamot ta sa pagkinabuhing matarong, kay kung maningkamot ta sa pagkinabuhing matarong mga kaigsuonan kus Ginoo, padayon nga maminaw ang Dios. Andam nga maminaw ang Dios sa atong mga pag-ampo. Atong hinumduman, ang Biblia nagsulti, ang pag-ampo sa taong matarong, dakog kahimuan. Amen? Amen. Ang pag-ampo sa taong matarong, dakog kahimuan. Ang pagpuyo sa kinabuhi, ang pagpuyo sa pagkamatarong mga kaigsunan, dili sayon. Kinahanglan sa paningkamot. Ang pangutana, willing batang maningkamot sa pagkinabuhing matarong sa tuig 2025? Mo ni usa ka pangutana.
Kung willing ba ta? Kay ang taong willing mga kaigsunan, naningkamot. Naningkamot sa pagpaduol sa Dios, naningkamot sa pagpatudlo sa Dios. Hinumdumi, ang taong naningkamot tabangan gyud na sa Dios. Pero ang tao nga dili na wala maningkamot, dili gyud na tabangan sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron kita magpuyo diha sa pagkamatarong, walay lain ang pagpatudlo sa Biblia. Sa ato karong nga naangkon nga tuig 2025, gidasig ta sa Dios nga tabangan nato atong kaugalingon nga makakat-on sa pagpamaagi sa Dios aron magpuyo tang matarong. Magpuyo tang tarong. Kay kung dili ta magpuyong tarong mga kaigsunan, matarong atubangan sa Dios, layo kayo tas panalangin sa Dios. Kay ngano? Dili gud dunggon ang pagampo sa taong makasasala. Gawas lamang kung siya mapaubsanon nga mudangop maghinulsol sa iyang mga sala. Amen? Sa muna atong paningkamutan mga kaigsuonan, pag kinabuhing matarong, pag kinabuhing Dios noon, dapat sa ato ang pagkatawag yun sa kalibutan, doon na tayo Dios. Inay mo tapad, doon na kay Dios. Dapat ato yung barugan nga doon na tayo Dios. Ang taong doon ay Dios, doon ay panahon sa Dios sa mas atong gihimo karon. Bisan ka ganina, wala tay kurente, nakahimo gitak pagdaig sa Dios. Amen. Amen? Kung imong lantawon ang mga taong dunay Dios sama ni Pablo, bisag tuwa sila sa prisuhan. Nakadaig sila sa Dios. Nakahimo ba sila og mga pagdaig bisan tuwa sila sa prisuhan? Nakahimo. Buhat kapitulo 16. Buhat kapitulo 16 tanawa. Buhat kapitulo 16. Bersikulo 20 21. 21 ba ni sugod? 22. Buhat 16. Basaha. Miapil ang mga tao sa Ako nang basahon, ako lang basa. Para ditso na ta. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila. Okay. Aning tahima mga kaigsunan, si Pablo nagwalis mayong balita. Kuyog ni si Silas. Sa dihang nagwali si Pablo sa mayong balita, ang mga tao wala ganahi. Ang mga tao, mga kaigsunan, nasuko kang Pablo. Unya si Pablo, mga kaigsunan nga nagwali sa mayong balita, gidakop sa mga tao. Unya, sa dihang gidakop, ang mga nagdakop kang Pablo kang si Silas, may sugo nga bunugon sa mga tao. Ingon din miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo og ni Silas. Og misugo nga bunalan sila. Human sila bunali pag-ayo, gibilanggo sila o gisugo ang mga gwardya nga kantaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuokang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit ng tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdaig ngadto sa Dios. Og namati kanila ang ubang mga binilanggo, unya sa kalit milinog og kusog, natay og pag-ayo bisan pasukuranan sa bilangguan og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Ato ning klarohon na. Okay, ato ning klarohon. Tanaw mo nako. Si Pablo nagwali sa pulong sa Dios. Kuyog ni Silas. Sa dihang nagwali siya, kumuingon tang mayong balita, wa gyud laing maayong balita kaluwasan. Dili relihiyon ang giwali ni Pablo. Kaluwasan. Ug walay laing makaluwas si Jesus ra gyud. Karon ang mga tawo nasuko ang Pablo. Gidakop nila si Pablo ug si Silas. Unya ang mga taong nagdakop kang Pablo ug ni Silas, mingsugo pag yun sa mga tao, bunugan ninyo. Gidagmalan sila, gisumbag siguro, gipatiran, gibunog. Daghan kay ito silang mga kanang bitawng masumbagan, magulyap-ulyap man gyud na. Unya gawas pa niya na gikisi pag yun sa mga tao ang biste nila.
Mura ba gipakaulawan pag-ayo. Unya, gawas man ni ana, dili lang kay sumbag patid, gipabunalan pagyod sumala sa gisulat. Ming sugo pagyod nga pabunalan sila si Pedro og si Silas, si Pablo og si Silas. Nya gawas man niya na gibilanggo pagyod sila. Nya kabalo ba mo? Sa dihang gibilanggo sila, dito sila gisulod sa pinakasuok nga bilangguan. Unya gawas pa niya na gilugpitan pagyod ang ilang mga tiil. Kung imong lantawon ga lingkod na sila pinaana nya gilumpitan sa inakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Di gyud sila ka lihok unya kung imong tan-awon didto sa pinakasuok nga prisuhan, daghan kay na didto nga mga kuting. Daghan kay nang mga katol-katol didto. Nya gawas pa ni ana, mura bitaw sila gibartolina. Mura gid ana bitaw. Pero kung imong tan-awon, daghan kay to sila gipamati. Gibartolina pa sila, daghan pa kay sila gipamati. Kay kato da itong bunog sa mga pagdagmal. Dili man pod siguro nga moingon nga dagmal gihapuhap lang sila. Moingon lang mga tao, ay ka-cute ni mo Pablo. Ka-cute ni mo Silas. Gisumbag gito sila. Naag ito'y mga nangalagom sa ilang lawas. Siguro na ito'y nangahubag sa ilang dapit, sa ilang kinabuhi, sa ilang lawas. Unya, gipreso sila dito na nagngulngol to dito. Pero unsa ilang gibuhat? Taliwala sa grabing sakit ba? Taliwala sa daghan kaayong sakit nga ilang gibati. Gipakulawan sila, gangut-ngut pagyud to siguro ang mga bunog, nya gipamunalan pagyud sila, nya gipalugpitan pagyud ang ilang mga tiil. Ibutang pagyud sila sa pinakasuok, dili gyud komportable ang ilang sitwasyon. Pero unsay ilang gipakita? Nag-ampo sila. Unya, nag-awit og mga pagdaig. Kung maingutang nag-awit og mga pagdaig, mo nang mga awit, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Unsa kaha, no, kita? Matunok rada? Kana bitawng naatay bation? Kita kaha ang kuana ni Pablo, or kita kaha ang sama ni Pablo. Di kaha siguro maingon, patyan na lang ko, Lord. Sometimes sa ato ang kinabuhi, kinahanglantang magkat-on. Mamalandong ta kanunay. Kay dunay mga sitwasyon sa ato ang pagpangalagad, sulayon ta. Unya, daghan kay mga taong dili kapadayon, sumala sa giingon ni Jesus. Nagsugod na unta sila sa pagpangalagad apan dili sila makapadayon. Ngano man? Tungod sa mga pagsulay, dili sila makalahutay. Kay daghan kay mga taong nagsugod na unta og pagtuo, pero sa dihang misulod ang pagsulay, di sila kapadayon. Pasalamat ta sa Ginoo sa kinabuhi, no, ni brother Sirapin nga matag karon og unya magabi matud pa moagi sa moadto sa siyang puy-anan niya, dili biya sayon ang ihabitang lugar kay walay mga silingan, lagyo kayo unya, libon pagyud kayo iyang mga niya siguro nangutana gani ko niya unsa man dihas imong puy-anan, nanay ko naikwi isang lahi na gyud sa una kay sa karon nga nangalagad ko sa Ginoo, kay sa una mukikik mukamras ko no, isog ko no kayo mga abat sa una. Karon murag layo na kayo, murag magpalayo na mga abat. Nya, ang problema lang kuno niya, kay naa kuno'y tagagabi hapit, magsigig hagit. Nya, karon ang iyang gibuhat, iya nang gihatagag amote na amigo niya, isang nga pertir deng sayo na. Imura di nang tagaag amote. Muna giingon ni Jesus nga, even sa Biblia, pakan ang imong kaaway. Diba no? At imano na to ato ang mga kaaway. Pero sa dihang naapatas kalibutan, usa atimanon ko, usa mulog-ulog. Diba no? Usa nakaminos ra gyud.
Mao nay mga pamaagi nga ginahanglan natong makatunan. Amen? Atong itri natong kaugalingon, damurta nga sulayan, damurta nga muduol sa Dios. Hello? Amen? Si Pablo ug si Silas mga kaigsunan, grabe ang lang sitwasyon. Siguro mo ingon na siguro kung kita pa ato mo ana gyud wa gyud ko kasimba. Kay naamagay mga panahon nga gagmay ra kaayaw mga istorya, gagmay ra kaayaw mga pulong, mga kaigsunan. Di na magani magkasimba. No? Nya unsaon man aron mahimutang angayan sa panalangin sa Dios. Kinahanglan magpatudlo ta. Ang ato ang paningkamutan mga kaigsunan mao ni. Paningkamutan nato nga mahimutang matarong. Ang taong matarong timan ini. Ang taong matarong bisag saon pa nagdaot, di gyud na mo daot. Amen? Ang taong matarong bisag unsaon na siya libak, di gyud po na manglibak. Amen ba? Mangumusta ta sa to ang kinabuhi, wa ba tay gilibak, wa ba tay gidaot, unya human-himan-himan mo ana ta Lord panalangini ko. Lord panalangini ko, ang uban moingong may ta grasyahan ta. Yes, Brother Moses, ang taong garboso di gyud magpatudlo. Inood na eh. So, paningkamutan nato mahimutang matarong. Unya, paningkamutan natong mahimutang Dios nun. Ingon siya dinhi sa 11 atong ipadayon sa Mateo ikaduhang Timoteo kapitulo 6:11. Paningkamuti nga mahimo kang Dios nun, matarong Dios nun, may pagtuo. Dapat kitang mga Kristohano naagyo tay pagtuo. Amen? Kung naay mga pagsulay, naay mga kawaladon, may mga challenge sa atong pagpangalagad, dapat gunitan natong pagtuo nga tunay tay Dios. Doon na tay Dios nga kaduulan, doon na tay Dios mga kaigsunan nga kadangpan. Unya, may paghigugma, mainantuson og maaghop, paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtughupti ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa diha gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa mga saksi. So importante gyud mga kaigsunan magkinabuhi tang matarong. Inay mo tapad pag kinabuhing tarong. Tarong nga amahan, tarong nga inahan. Amen? Tarong nga inahan. Ang tarong nga amahan, mga kaigsunan mo disiplina gyud sa anak. Dili kay ang anak mo disiplina sa amahan. Hello. Napapata diha? Murag lisod jud kaayo mga kaigsunan. Grabe ka challenge bitaw sa ako ang pag-amahan, isip amahan sa duha ka anak. Ako gyung nahinumduman mga kaigsunan nga kitang mga amahan nga mahigugmaon sa kitanta nga mo disiplina sa anak. Pirmiro mga kaigsunan hilak yun ko. Ako mo'y unang nihilak kaysa akong anak. Pero kinahanglan yun nako nga disiplinahon ang akong anak. Hello. Pero disiplina nga dili kalibutanon. Kay doon na may kalahian yun ang disiplina nga kalibutanon o disiplinang Kristohanon. Naabas Biblia ang disiplinang Kristohanon na Episo kapitulo 6. Episo kapitulo 6 versikulo 4. Na mo Biblia diha? Naay ko ano? Naay pagtulunan ang Dios pinagi kang Pablo. Mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So, amumaha sa Kristohanong disiplina. Example, ang imong anak, nagkinahanglan nag Dios. Imo na siyang dadon sa mensahe sa Dios. The word disiplina mga kigsunan, doon ay usas mga pastor kaniadto,
sa amo ang professor sa una samtang ka-eskwela ko. Ingon siya nga ang akong pagdisiplina sa akong anak inani ni kung magpabuyag sila pamemorize nila og bersikulo. Nindot no? Pabuyag ani ka panis. Kuan. Memorize og bersikulo. Memorize po daw ng bata. Nindot no? Unya ako bless kay ko mga kaigsunan sa mga kabataan sa Negros. Ngayon ko nga bless kayo ko kay nakakita ko mga bata dito nga ang ilang bersikulo ni abot og 100 kapin. Pila edad ato bes? Bata murag nag edad siya og 10, 9 years old siguro. Kay gamay pa ang bata. Pero sa iyang pagkagamay, pagkadaghana na ang bersikulo. Naagi usa ka kapitulo sa Biblia nga hurot yun niya og memorize. Grabe ka nindon. Unya, ako nakita sad nga dako kay sila respeto sa ilang ginikanan. Kaya ang ilang mga bersikulo nga ilang gi-memorize, ilang nasabtan. Bless kayo ang tao mga kaigsonan nga bless kayo ang mga ginikanan nga ang ilang mga anak nakakaton sa Biblia. Munang kitang mga ginikanan gihatagan magyutag mga anak sa Dios. Atong atimanon sila sa pulong sa Ginoo. Pero dunay mga sitwasyon sa ato ang mga kauban o sa atong mga igsoon nga naa sila sa challenge, no? Ilabi na sa ato ang mga kaubanan pod uban nga ang ilang mga anak mga kaigsonan lisod duulon, di ba no? Lisod kaayong duulon. Na mga sitwasyon nga labi na kung inana mga broken family nga ang mga anak tuwa sa dili na maduol. Na ay mga kinahanglan sad og sakripisyo. Pero dili na nagpasabot nga inana na lang gyud. Dunay mensahe ang Dios. Dunay pulong ang Dios nga mupadayon ra gyud ka sa pagduol sa Ginoo, mupaubos ra gyud ka sa pagduol sa Ginoo, ipadayon ang pagpaduol sa Ginoo, ipadayon ang imong pagpaduol nga papaubsanon diha sa presensya sa Dios. Ingon dayon ang Ginoo, ibalik ko ang kadagaya sa inyong nason. Hello. Kaya doon naman ko'y mga ginikanan nga ang ilang mga anak, wala nila. Tama ba? Usa na ka challenge. Pero natong mga ginikanan nga ang atong mga anak kuyog nato, mga igsuon, atong atimanon. Amen? Dili ta mo sugot nga ang muatiman ang laing tao. Dili ta mo sugot nga ang muatiman ilang barkada. Dapat kitang mga ginikanan muatiman gyud sa atong mga kabataan. So dinhi nato na katunan mga kaigsunan ang mga mensahe nga nagpakita nga dunay prinsipyo ang Dios. Ang tanan mayong prinsipyo sa Dios. Ang prinsipyo sa Dios mga kaigsunan aron panalanginan ta. Likayan gyud nato ang sala. Inay mo tapad likay ang sala. Ayaw gyud tuguti nga sa tuig 2025 maghimo og magbuhat gyapon tag sala. Amen? Di nato tugutan nga ngatong baba mahimong instrumento aron makalitok og sala. Unsa man ni mga sala? Kanang mga unsa man na? Kanang unsay tawag ana? Kanang pangalipas unsa na? Pamalikas. Inay mo tapad bawal na wala na sa Kristohano. Di na manunglo ha. Wala na kantigong manunglo basta Kristohano na. Unya dili na sad maningka. Likayan na ng pagpaningka. Inay mo tapad likay ang pagpaningka. Pagpanginsulto, pagbugal-bugal, pagbiay-biay, pagpamalikas, pagpanunglo. Dili na nato natugutan nga malitok pa na sa tong dila.
Kaya atong hinumduman, kung unsay ato ang gisulti, hukman sa tana. Unsay ato ang gipamulong, maunay mo dangop. Maunay mo abot. Maunay ato ang maani. Sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, mga igsunan, tuig 2025, ipadayon nato ang pagkatuon sa pulong sa Dios. Ako mga pagdasig mauni. Naamang kita FM radio. Diba na tayo FM radio? Kisay na minaw sa wali kagabi si Brother Moses. Kisa pa? Si Gao Joel. Ato pakpakan ng Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Kisa pa na minaw kagabi sa wali. Si Tia Rita. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagtudlo, naggiya ka nato, even mga kaigsunan doon ay mga panahon nga wala tay programa, kay naamagay mga panahon na amilakaw, pero karong mga simanahon na makasigi na ko og live. Unya sunod na gyud ta. Kay labi na kay hapit na gyud ang ato ang Thanksgiving. Di ba no? Hapit na gyud ang ato ang pagpasalamat. Naapagay manguli. Oh, naay mo ari. Grabe na siya ka bless mga kaigsonan kay ngano sa Marso mauna ang bulan nga nagsugod ko og programa ang pulong mo kinabuhi ko. Munang anniversary na sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Unya gihimo na tong anniversary usab ang atong panagtigom dinhi sa bulan sa Marso, even sa FM radio. Atong tinguha nga kuan kanang makakrusada ta. Unya daghan kayo ang mga kaigsunan nato gikan sa nagkalaing mga lugar. Gani naanay mga kaila nato ako igsuon naglukat na siya ticket gikag Cavite pizza dos naana siya dire. Nya do na tay mga kaigsunan pod gikan sa Panabo kanang murag Surigao del Sur. Panabo kanang Panabo nga lugar. Nya napo tay mga kaigsunan gikas Bohol. Napo tay mga kaigsunan gikan sa mas daghan gikan pod sa Gihulngan kay maumay gamiton sa Ginoo as a music team sa ato ang pagpasalamat. Unya gikan pod sa syudad, gikan sa Tanhay, gikan sa Mualboal, pertig yung daghan na. Unya pabalon lang yung tamudaan sa gitawag selebrasyon. Kung kita gani ang magselebrasyon, responsibilidad nato ang pag-atiman nila. Amen? Dapat anang adlaw before ang selebrasyon, before and after selebrasyon, ato nang gihimong espesyal. Naka-arrange na tanan ang ato ang mga trabaho. Wala na mo excuse ana kay mga alagad tas Ginoo. Amen? Tanan nga atong trabaho ana mga kaigsunan ato nang ihalad sa Dios. Kining atong kinabuhi atong ihalad before and after sa selebrasyon. Kaya doon may mga sitwasyon mga kaigsunan kung dili ta kapanganda mo ana ta nga hala nagpugas raban mi. Kay inana mga igsuon daghan kay tang pangandaman. Mangandam ta alang sa ilang katulganan. Tama ba? Magamatag balay-balay diha. So before sa selebrasyon magbayanihan ta. Bless kayo ko sa ato nga kaigsunan dito sa Negros kay ang mga kalalakinan dili pa mangyud inana ka dugay ang maong simbahan. Ang simbahan mura og pila pa lang katuig ba. Pero ako nakita nga grabe ka grow ang mga kaigsunan nato sa espirituhanong bahin tungod kay nagtinabangay sila. Ang mga kalalakinan tanan yung mga kalalakinan naagyoy trabaho. Ang uban naghimo og bangko, ang uban sad naghimo og haligi, ang uban po naghimo og mga sablayan. Unya gihimuan nilang tulda. Nya ang uban po nagpreparar sa mga ilang mga pagkaon sa mga bisita. So anang mga panahon na mga kaigsonan i-prepare gyud nato tong kaugalingon. Unya before nato na buhaton dapat karon pa lang magkat-on na ta. Amen? Magkat-on na ta. Una sa tanan mga kaigsonan sa ato ang pagsulod jud sa tuig 2025 pinaka-importante nga kung ibilin ninyo mao ni sa bisan unsang sitwasyon hinumdumido na kay Dios. Inay mo tapado na kay Dios.
Doon na kay Dios nga duulan, doon na kay Dios nga kadangpan, doon na kay Dios nga kahangyoan. Amen? Anang dalaygon ang Dios tungod kay naamatay siguro doon ay mga kuano kay ang ako ang uyuan sa ako ang asawa ang kabalo naman gida nga ni namatay atong miaging kuan miaging simana to bes may ating huibis nga kinahanglan pod nga karon mo ay dadon sementeryo ori katapusan. So ato ang kuan gyud ato ang dadon pod sa mga pag-ampo ato ang pamilya sa ako ang asawa o sa mga igsuon pod sa namatayan. So agig pagtapos mag-ampo ta ato ta sa mga pagtindog atong ibaya atong makamot. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom nagpasalamat kami sa imo mga pulog mga mensahe nga imo kaming gipahinumduman imo kaming gilig-on nga sa tanang panahon dili namo kalimtan nga dunay mi Dios. Yes. Dunay mi Dios nga dapat lagaran dapat ampuan labaw sa tanan alagaran sa mga kinabuhi. Salamat usab amahan nga imo kaming gitudluan sa mga pulong nga gikinahanglan namo nga paningkamutan nga makatunan ug maikinabuhi. Tabangi kami nga dili gid kami makalapas ug dili kami makasala batok kanimo. Aron kami takos ug angayan sa imong panalangin nga imong gaandam niining tuig 2025. I declare blessing in Jesus name. Amen. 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 So, salamat sa pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa nato kinabuhi nya adto tas pagpahibalo ang special number sila nagaposinyin la mama family akong papa wala man sila ron niya siya ang testimony niya ang presider kay si Cindy niya maora to closing prayer. So ato ta sa pagpanindog ato ta closing prayer. Amahan namo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nagpasalamat kami sa imong pagtudlo kanamo amo kang gipasalamatan ug pasidunggan nga padayon kang nagiya kanamo ubani kami sa among pagkinabuhi nining simanaha kay wala mi mahimo kun wala gagiyahay ang among kasing-kasing unahuna labaw sa tanan ang among baba sa paggamit niini nga walay mahimaya walay mapasidunggan gawas lamang kanimo amahan walay laing maalagaran gawas lamang kanimo. Ilid kami sa imong mga pulong ug pahinumdumi kanunay ang among kinabuhi sa imong mga mensahe pinagi sa balang espiritu nga imong gibutang sa among kasing-kasing sa among kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga magauban mga protection kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Happy Sunday o God bless sa tanan. Lamanos takalipan. God bless, agit mo panalangin.